Kani siya mao ni siyang kaltig sa una na karon mao na siya ang ship Chevron. Chevron na ni siya karon. Uli naman ko. Gikan ako dito sa Kumpang Beach. Sa una din sa una nag head guard si Delito Lipon. Akong igagaw na Mariano Lipon. Head guard sa diri og si Brad Robert Sausiho. Nag-secure sila diri, security sila diri. Pero karon na nagyapon diri si Brad Robert Sausiho. Ni agyapon diri sa diri. Wala na balhin. Ini ang Chevron sa pagkakaron. Sa una Caltex ni dinhi sa una. Kana din na muna dihang katunggan piingon na nas Navy na nadya kana dia ko ana na dia na diyang naval base head head tawag na dia head office naval base nga katos unahan kay kuan man to ano tong sikyong dito karon kay i-vlog tamo. Si Michael ug si Apple. Kaya si Michael ug si Apple nagdating duha. Nagdala sa ilang aso. Sige, salamat. Sige. Salamat. Salamat kayo. Naay ebidensya ha nga ni amo dinhi karon. Itaw ay. Diyan ako gikan nag-vlog ko diya sa kuan. Kumpang. Nya. Sikyong ni man makita tarang sikyong. Makuha bisag layo. Taghana lagi dihang kuan kill. Uy, di naman ka mo pa. Uy.